have is love. A kind of love that is enough. Enough to save me from disgrace. A kind of grace that calmed me. Since I found you in my life, you teach me how to look the brighter side, like how Peter walk on stormy seas. 'Cause I know that it's you calling me. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugo Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines.
featuring 12 new songs including Resurrection Power. Yeah, I've got Resurrection Power. Resurrection Power. I've got Resurrection Power. Your love. My refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth, and I will be still. Song of Freedom. Your rain. This is the song of freedom. Make things new. I'm going back. I'm going back. I'm going back. Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We give you praise. Fourth man. Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. With additional bonus track from Andoy and Kimmy Naive TV called Shana Ba. Available for digital downloads, so grab your copies now, for 299 pesos. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including, Resurrection Power. Yeah, I've got Resurrection Power. Your love. There is power in your name. There is power in your name. There is power in your name, Lord Jesus. My refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth, and I will be still. Song of Freedom. Make things new. You make things new. You make things new. I'm going back. I'm going back. I'm going back. Spirit, you lead. Fourth man. Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. With additional bonus track from Andoy and Kimmy Naive TV called Shana Ba. Available for digital downloads, so grab your copies now, for 299 pesos. Thank you.
maayong buntag sa tanan. Usan usab kada kong kahigayunan nga din kita karon makahimo na usab sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Siya buhi nga din naghatag ka na to, nag-renew kanunay sa atong kusog, naghatag ka na to kalipay. Bisan kanimo karon igsuon, nasayod ko nga ang Ginoo alipay sa imong kinabuhi. Ug nasayod ko nga gihatagan ka kadasig sa Ginoo nga din karon nga oras kita makiusa diha sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Siya ang angay lamang sa itong mga pagsimba. Siya lamang ang angayan sa itong mga pagyukbo. Busa nini nga kabuntagon atong igahin ang oras, ihatag ang panahon ngadto sa Ginoo, pinaagis pagpaminaw sa ihang mga pulong. Apan una kita moadto sa pagpaminaw sa ihang mga pulong, mangayo una kita og kaalam ngadto sa Ginoo, mangayo una kita og kananaang pagpasaylo sa Ginoo sa tanan natong kalapasan tong kay masalay pon mangyuta sa tubangan sa Ginoo. Daghang mga higayon, dunay mga instances nga dili nato mapugngan, moabot ang higayon gyud nga ang atong pagkatawhanon mao ang patigbabaw, busa mo lang higayon usab nga atong ibalik ngadto sa Ginoo nga atong kaugalingon. Pacheck nato lang na siya og karon nga kabuntagon atong ipacheck nga atong kaugalingon ngadto sa Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. Mag-aampo na kita, awhagong kamo sa pagluko sa mga ulo. Ginoong Diyos, ang labing kamahanan, ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Nasayod ka sa bisan asa nga dapit o bisan asa nga bahin sa among mga panlawas, Ginoo. Bisan sa among panghunong ikaw among gituan nga nasayod nini. Busa, Ginoong Diyos, nini nga kabuntagon ang amon akong pagpasalamat. Diya kanimo, tungod sa higayon, Ginoong Diyos, nga imong gitugot nga kami makahimo pa pagsimba. Diya kanimo, makahimo pa sa pagtuon sa imong mga pulong. Ginoo, ang imong Ginoong Diyos nga kaalam o imong mga ginapangayo karon kaalam nga langit nun o imong idihog sa matag usa Ginoo aron nga sa pinakasayod nga bahin among masabtan ang imong mga pulong. Tabangi kami sa pagsabot ni Ginoo, tabangi usab bisan pa ang imong alagad alin mo'y maghagpat ni ini aron nga kinigno Diyos kahatagan o lako nga pagtulunan. Thank you Lord sa imong pagatiman ka na mo. Thank you Lord sa imong pagtabang ka na mo. Bisan pa sa mga trabaho, ikaw kanunay nag-renew sa among kusog. Salamat Ginoo sa kalipay, sa kanunay pinaagi sa imong mga pulong. Salamat Ginoo, ikaw kanunay nagtabang na mo. O karoon nga kabuntagon Ginoo Diyos, ang amo sa mga lakong pagpasalamat na tugutan ni mo nga imong mga pulong maablin o sabog among matunan. Ginoo, samtang magatuon kami niini, tudloy kami Ginoo Diyos o naghangyo kami, ikaw magasusi diha sa among mga pangunahon o mga pagbati. Pasayloa kami Ginoo sa tanan namong kasalanan Ginoo Diyos. Masalay pon kami diha sa imong tabangan. Amo Ginoo Diyos nga gituhuan nga ikaw magapasaylo gyud. Pinaagi sa imong dakong agugma Ginoo Diyos. Pasayloa kami. Kung unsa man ang mga kasalanan, dili na kini namo balikon pa Ginoo. Hinunuatuloy kami Ginoo Diyos nga ang tanan namong mga kasaypanan maghatag Ginoo dako nga kahigayunan nga kami makabalik niya kanimo. Lord, salamat kaayo sa kayo yung Ginoo. Ngayon mong gitugot karon nga kabuntagon. Salamat ning imong mga kanakan. Halin na naosab, nag-atubang sila mga gadget. O nga salamat sa pag-atiman, paghatag protection sa mga gadget Ginoo nga gamiton karon nga kabuntagon. Thank you Lord, nga ikaw magatabang ka na mo. Thank you Lord, kayo mong kamigihan. Kanimo Ginoo, kung isalig ang tanan, gitugyan ang tanan. Mga pagpasalamat, pinaagi lamang sa mahal nga pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. Oh, amen. Igsoon, last Sunday nagatuon ta, no, atong nakatunan nga ang Ginoo muhatag yun o mga kabag-uhan, no? Dunay kabag-uhan, no? Atong nasabtan nga ang Ginoo mo restore, no? Ang Ginoo mo rename sa tanan nato, ang Ginoo nabanhaw, resurrected. So, mao nang naa siya, no? Last Sunday, ang atong nakatunan, God makes all things new. No? He restores, He renames, and He resurrected. Karon nga kabuntagon, ang atong sa mga ipokus karon, unsa man ang kabag-uhan diha sa pagkinabuhi, subay sa kabubuton ni Kristo. Bisan ining kaguliyang karon, bisan ining kagubot karon, bisan pa ining mga dungog-dungog ng mga balita, sa tibuok kalibutan. Pero mao ba ni ang maghatag og dako nga rason
kadin ikaw mabugnaw, mabani ang maghatag ugason, kadin ikaw maliskaris na. No. Ang kabag-uhan diha kang Kristo, mauni ang naghatag kanato og dako nga paglaom. Ang kabag-uhan subay sa kabubuton ni Kristo, mauni ang maghimo o maghatag kanato og dako nga paglaom nga ang tanan aduna gyoy kausaban. No, duna gyoy kausaban tungod sa gahom ni Kristo. Ang tanan duna gyoy kanang ang atong ingnon banga, dunay atong kalabutonon. Dunay atong paabuton. Kay kun ang Kristohanon dili gani kanang mutubo, dili gani kanang ang Kristohanon magapuyo subay sa kabubuton sa Ginoo, then siguro ang iyang kinabuhi usab unsa ka? No, unsa ka ang iyang kinabuhi? Only Jesus Christ give us hope, no? Nga kining tanan nato bitaw, kanang ang atong makinaiya kaniadto, kanang ang usbon ni hatagan ni og kabag-uhan. Kabag-uhan diya sa pagdaig sa atong buhi nga Diyos. Dili pwede ang usa ka makasasala nga magpabilin lang liha sa sala. Kung dili, pinaagi sa pulong sa Diyos, hatagan ni og kahigayunan nga usbuning ni Asia, i-transforming ni Asia through Jesus Christ. Karon nga kumuntagon, magtuunta sa tulo kabahin diha sa pagkinabuhi nato. Subay kang Kristo. Makita na ito diha sa 2 Corinthians, ikaduhang Korinto, kapitulo 15, 14, kapitulo 14, ngadto ni Asia ang itong pagatunan sa versikulo, kapitulo 5, 2 Corinthians chapter 5, verse 14, ngadto ni Asia sa verses 21. So, matapos na sa 21, pero ang akong basahon karon duha lang ka versikulo. No, ako ning basahon niya, hinahinayon ra nato ning ni Asia og tuon ng na Asia. Kabag-uhan diha ni Kristo. Ingon siya sa verse 14, kay gihiarian kami sa gugma ni Kristo ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa ihang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kundili alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. So mauning ni Asia, makita na to ang kabag-uhan diha sa kinabuhi. Unsa man ni ang mga kabag-uhan, unsa man ay mga pamaaging atong makabot, ang bag-o nga kinabuhi pinaagi kang Ginoong Kristo. First, be controlled by love of Christ. Ang ingon siya dito, ingon siya sa verse 14, no? Ingon siya doon, we are ruled by the love of Christ. Now that we recognize that one man died for everyone, which means that they all share in his death. He died for all so that those who live should no longer live for themselves, but only for him who died and was raised to life for sake. So kinahanglan ang atong kinabuhi, kontrolado na. Kinahanglan ang atong kinabuhi kanang ana-ana kang Kristo, nakasunod na kang Kristo. Doon na tayo goal sa atong kinabuhi nga kung magpuyo tani niya kinabuhi, mupuyo tani ani pinaagi sa kabubuton ni Kristo, dili sa ato ang kaugalingong kabubuton. So kinahanglan atong lantaon tungod kay dunay duha ka mga butang nga diin kinahanglan mahitabo nga i-control tan ini. Una, gikinahanglan ang atong kinabuhi controlled by Christ and righteousness, kontrolado ni Kristo og diha sa pagka kanang naang sa makatarunganon, and then controlled by your sinful flesh. Ang kamatuoran mauning ni Asia, dunay duha ka butang. Una, ang usa ka butang nga din kita makita na to, nga atong nga kita kontrolado kun kita ang atong kinabuhi kontrolado ni Kristo, kanang atong gisubmitar ang atong kinabuhi ni Kristo. Be controlled by the love of Christ. Kinahanglan kontrolado ta. We are ruled by the love of Christ. Now that we recognize that one man died for everyone, which means that they all share. So kita kabahin kang Kristo, kabahin na kita sa kamatayon ni Kristo, tungod kay dili na og dili na to mabati ang kamatayon kun
ana-ana si Kristo sa atong kilabuhi. Gipalansangan na ni Kristo ang atong sala dito sa cross. Din, kauban ta, kauban na ang atong mga sala. Usahay ang atong kinabuhi, kontrolado sa diha sa atong kanang ang pagkamakasasala. No? Tungod kay dunay mga higayon nga ang sa akong giingon kagalihan sa intro, dunay mga higayon nga din ang atong kinabuhi dili nato mamatikdan nga din ang atong pagka kanang tawhanon pakaunudnon maoy mo patigbabaw ba no no kanang atong pagkaunudnon maoy mo patigbabaw usahay sa atong kinabuhi dili na ang pagkinabuhi nato kang Kristo pero hinumluman nato ang atong pinakamayo o pinadakadako nga goal sa atong kinabuhi is to live for Christ, dili sa atong kaugalingon. So, atong hinumluman, dili na kita. The newness that we have in Christ means we have the purpose to live for. Dili na kinahanglan tong kanang ang gikinahanglan nato nga atong ang atong kinabuhi nagkinahanglan kanunay nga kanang na ang muhatag ba o kanang kalipay nga to sa uban nga tao. Dili na kinahanglan nga ang atong kinabuhi naka-focus lamang aron maangko na to ang kanang gusto na to nga kabuton. Dili na ang atong kinabuhi ang kanabitong naningkamot na para kanang ang maharuhay ang atong kinabuhi kung dili ang atong kinabuhi naka-focus na liha kang Kristo. To live in Christ, no? Kinahanglan magpuyo na ta sa kinabuhi nga kanang kontrolado na diha sa gugma ni Kristo. Mao man ang naa siya ba? Mao ni ang purpose nato sa tong kinabuhi. Our new purpose is to live for one who loves us so much that he died for our sake and was raised again. Mao ni siya ang atong purpose sa tong kinabuhi. Usahay makalimot manguta, usahay mabikil mangud ang atong kinabuhi. Nakalimot na tang tabanga. Kita bag-o na diha sa tubangan sa Ginoo. Kinahanglan ang atong kinabuhi kontrolado na ni Kristo. Ang atong panglihok-lihok kontrolado na ni Kristo tungod kay gipainumduman ta niini tungod kay daghan pa kaayo nga nagadala o nagasuot o sa pulong nga Kristo sa ilang kinabuhi apan ang ilang pagkinabuhi wala pa masubay sa kabubuton sa Ginoo. Dili pa kontrolado, dili pa tinud-anay nga kontrolado ang ilang kinabuhi sa dako nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi. Sa dako nga gugma ni Kristo ngadto kanila. Kana bang nahimo ba nga Kristohanon nga kanang na, ang nagpakaulaw? Kung tanaw no to kan pulong nga Kristohanon nga nagpakaulaw, wala mawala ang pagka-Kristohanon apan niingon nagpakaulaw tungod sa ihang mga buhat. Tungod kay wa masintro pa ang ilang kinabuhi, dili pa kontrolado ni Kristo ang ilang kinabuhi. Kay igsuon kun ingnon tika, kun ang imong kinabuhi kontrolado na ni Kristo, dili na ka mubuhat nining maunod-unod nga mga butang, dili na ka mubuhat nining kanang gikasilagan sa Ginoo, dili na nabalik-balikon, gibag-o na ka. Doon na naibag-o nga kinabuhi, subay sa kabubuton sa Ginoo. Gipakamatyan na niya. Oh, dito sa cross, busa, dili na kinahanglan na to na balik-balikon pa. Dili kinahanglan na ato pang himuon. No? Laghan mago kayo nga makita na to ba nga Kristohanon pero buluyagon. Sulod biya sa iglesia, laghan po biya gihapon. Dili na to na kilimod. Sulod sa iglesia, laghan gihapon, matawag na to. Buloy, no? Buluyagon. Bisan sa tong kaugalingon. Pila ba kahigayon ka nagbasa sa pulong sa Ginoo? Kung dili ka magbasa permanente sa pulong sa Ginoo, then ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo sa imuha, oh, kuan lang, kanang laktod-laktod lang, oh, kanang naingon na to, nga up-up lang. Oh, kasabot ba ta ang nag-ingon nga up-up lang? Up-up lang, kanang laktod-laktod. Puti siya, pero galaktod-laktod ka, gamapa-mapa. Dili, puti, tanan ang pamanit. Up-up lang. Kristohanon, up-up lang. Kung ugaling ang imong pagtuon sa pulong sa Diyos, laktol-laktol. Sa kanunay na itong pagtuon sa pulong sa Ginoo, kanunay na itong pagbasa sa pulong sa Ginoo, din atong higugmaon ang pagsunod sa kabubuton ni Kristo. Mahigugma ta sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Ang gugma, liha sa itong kananaang
kinabuhi ba subay sa kabubuton ni Kristo. Ang bag-o nga kinabuhi kanang kinahanglan kontrolado na diha sa gugma ni Kristo. Makita na ang dako nga kausaban, makita na ang dako nga kananang kalahian sa imong kinabuhi. Second, adopt a new perspective. Kaya bitong pagkuha na to, pagdawat na to og mga kanang bag-o nga mga panglantaw sa kinabuhi, no? Kanana aba, kinahanglan pula nato. Una, kinahanglan kontrolado ta sa gugma ni Kristo. Ikaduha, kinahanglan mudawata o muangkunta ni anang mga bag-o nga mga panglantaw sa itong kinabuhi. Sumala niya sa verse 16 to 17. Verse 16 to 17, nag-iwan siya, busa, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinagi sa tawhanong suklanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong suklanan, apan karon dili na kininam buhaton. Kay, bisan kinsa nga nahiwasa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na, ug ang bag-o miabot na. So, paano man nato ma-adapt? Paano man nato himuuling ni Asya pagdawat o paglantaw sa mga bag-o nga mga panlantaw sa kinabuhi? Una, kinahanglan na kanan ang masahiran na kanan ang makita na sa imong kinabuhi ang kanan ang identity kung kinsa ka. No? Kung kinsa ka, you must recognize a new identity. Bag-o nga kanan ang identity sa imong kinabuhi. Bag-o nga ilhanan. Dili na ka maghukom ngadto sa uban. No? Sumala sa verse 16. Don't judge anyone with human standards. Dili na kinahanglan maghukom ka sa imuhang isig ka tao o sa hay kusog kaya itang hukom. Unsa man ang mga buhat diha sa mga paghukom ngadto sa imuhang isig ka tao. Kana bitong muhimo ta og sala ngadto sa uban? O kana ba? Dili ba na mga buhat gihapon? Doon lang may mga buhat sa mga Kristohanon yung anak gihapon ba? So kinahanglan, wad una na siya. Doon na tayo bag-o nga panglantaw sa kinabuhi. Dili na itang hukom ngadto sa paggamit sa kanan ang gitawag na to human standards, no? Dili na ta mo gamit niya na kung dili kinhanglan we must view the world through the lens of new life in Christ. Ato daw lang taon ang kalibutan, ato daw sulungon ang kalibutan pinaagi sa paggamit ni anang linti sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Bag-o nga kinabuhi diha kang Kristo. Gamito na to ang linti. Unsa man na siyang gipasabot anak nga paggamit og linti. Linti ka ng lens ba? No, sama aling na ang kamera na ay linti. So, gamito daw na to. Diha sa tong paglantaw sa kalibutan, gamito na to ang linti sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Unsa may gipasabot ani? Ipasabot din he sa kananaang dito sa 16 ngadto sa 18, dili na ta maghukom, no? Dili na ta maghukom, kinahanglan magkinabuhi na ta. Sumala sa kabubuton ni Kristo. Diri sa chapter 4 verse 16 to 8, naa poy giingon din he, no? Sa verse 16 to 8, maoro gihapon ni Asya na ingon siya dito. Tungod ni ini wala gyud kami kawad igkalasig bisag nag-alam nagkahag kahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw o kining gamay o lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamog labihan kadako o walay katapusang himaya nga labaw kaayo kay sa mga kalisdanan kay wala kami magtanaw sa mga butang nga makita. Now take note, wala kami magtanaw sa mga butang nga makita kun dili sa mga butang nga dili makita kay ang mga butang nga makita dili mulungtad og lugay apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Live by faith. Oh, kinahanglan magkinabuhi ka. Ang giingon diha nga kanang atong lantawon ang kalibutan pinaagi sa linti sa bag-ong kinabuhi ni Kristo. Ang gipasabot ana magkinabuhi ta diha sa atong pagtuo. Live by faith. Unya, kanang na ang dili ta ma-discourage. Dili ta kanang na ang maluskuriho dayon. Kanang bitong maingon dayon na to nga. Kanang mabugnaw dayon. No?
Live by faith and never been discouraged. Fix your eyes not on the things that are seen, but on the things that are unseen. Ngano man, ang mga butang daw nga makita, dali ra nang naa siya mawala. Apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. No? So mao man ang naa siya, mag-ingon niya sa Kolosas, tutok ngadto sa mga butang nga lakingit nun, dili ning kalibutan nun, mga butang, mao man ang naa siya ba? So kinahanglan, doon na tayo bag-o nga mga perspective, doon na tayo bag-ong panlantaw sa itong kinabuhi, nga dili ta maglantaw, magsigi og tutok na ining atong nakita karon, magsigi tutok na ining ato karon nga nahimutangan, magsigi tutok bisan pa ni ini karon atong gikadlukan. No, live by faith, mao man ang naa siya ba? Don't be discouraged. Ayaw kabugnaw. Ayaw kabugnaw, padayon igsuon. Ayaw kahadlok, padayon igsuon. Kinahanglan duna kay bag-o nga panglantaw usab og mauna ang gikinahanglan, no? Sa bag-o nga kinabuhi, subay kang Kristo, kinahanglan duna kay mga bag-o nga mga panglantaw. Ngano man si Kristo manggani? Si Kristo manggani nga dili makasasala, gibuhatan og sala, gumikan lang nimo, gumikan sa imong sala, gipalansang dito sa cross, gumikan sa imong sala. Naabay kabugnaw, naabay pag-undang, samtang nagapasaan siya sa cross, ginalatos, naabay pag-undang, wala. Wala, ma-discourage lang naa siya. Ikaw usab sa imong kinabuhi, gihatagan kag inspirasyon sa Ginoo. Oh, gihatagan kag inspirasyon, bag-o nga perspective sa imong kinabuhi, bag-o nga mga panglantaw sa imong kinabuhi, kinahanglan imong batunan usab na. Third, embrace new mission. Kinahanglan sa yuta ato sab nga kananang i-welcome ang bag-o nga kananang mga buluhaton o mission atong kinabuhi. Kung magkinabuhi ka, subay sa kinabuhi, subay kang Kristo, then kinahanglan sa atong dawaton, kinasingkasing, malipayon, embrace na to, no? Ang bag-o nga misyon sa atong kinabuhi. Makita diha sa verse 18, no? Verse 18 to 19, niya muhagmong pagyuning ato sa 21. Ingon siya sa verse 18, gibuhat sa Dios kining tanan og siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og gihatagan kita niya sa buhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. So ang unang nga misyon o unang kanang na ang gihatag sa Ginoo sa tua nga buluhaton nga din atong himuon, a ministry of reconciliation, kanang na ang pagpasiguli ngadto sa uban. Importante nga kung ikaw magkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo, kung ikaw sa imong kaugaling gihatagan imong kabagtuhan ang imong kinabuhi pagsubay sa kabubuton sa Ginoo, then ikaw usab dunay misyon sa pagpasiguli ngadto sa uban. Kanamang pagpasiguli kung unsa ang imong kanang na ang mga grudges, kung unsa ang imong mga kanang nahimo nga dili maayo ngadto sa uban, then usbana. Hatagan ba o kausaban? Mao ba na ang gipasabot ana? Hatagan o kausaban lang na ang tanan. Pagpasiguli lang na siya sa uban ngadto kaniya unya. Ingon siya sa verse 19, maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon, ug ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala, ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Si Kristo nagpakita og dakong example nga bisan sa atong pagkamakasasala, bisan sa imong pagkamakasasala, wala na na siyang atubangan sa dihang ikaw midangup ngadto kaniya, sa dihang ikaw nagtuo kaniya, sa dihang ikaw kanang misalig kaniya, kanang tanan na wala na na siyang atubangan. Mauna ang big example nga ipadayag sa Ginoo sa imong kinabuhi ka na to. Nga kabalupot na magkasiguli nga to sa uban ba? Nga kabalupot na ka nang mupasailo nga to sa uban. Susama sa inggimo. Doon na ba'y pagdumot? Wala'y pagdumot. Apan daghan pang mga Kristohanan. Malinong tanon. Ay, mga higayon yung nanaiksoon. Makita na to. Ang ilang kinabuhi wala pagyuhi kausaban. Apan ang kinabuhi nga giusab nang ni Kristo, dunay dako nga mission. The ministry of reconciliation, ang pagpasiguli ngadto sa Ginoo. No? So mao man siya ang gitudlo kanato karon.
kinahanglan masayot ka ni ana, kinahanglan masayot ka ni ana. Iksuon, kung naapam lang mga pagbati ni mo, kanabitang tao nga dili gusto magpasiguli, mauna ang mga tao nga matawag na to, madinumtanon. Ang taong madinumtanon, ingnon ka na ko, nga si Kristo sa wala malipay sa imong kinabuhi. Iksuon, ingnon ti ka, kung gibatunan pa na ni mo, kuha na. Kuha ana ang bag-ong kinabuhi gipadayag. Gipadayag karon nga kabuntagon kun ikaw ibag-o na ni Kristo. Gusto nang magsubay sa imong kinabuhi, subay kang Kristo. Then kuha ka ng pagkamalitong tanon. Pulihi ka na niadtong kasing-kasing nga mapinasayloon. No? Kasing-kasing nga kanunay magpasaylo susama sa gibuhat ni Kristo. Next, sa verse 20 o 21, busa niya kami, gipadala ni Kristo o samara nga ang Diyos, gayod ang nangliyo po kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makiguli kamo sa Diyos makiguli kamo sa Diyos. Walay sala si Kristo. No? Apan, gipaka makasasala siya sa Diyos aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Diyos. Nahimo kita nga ambasador ni Kristo. No? Nahimo kita ang ambasador. Ubao ni ang kanang na ang ato nga misyon. Kanang na ang pagpasiguli tungod kay gihimo na sa Ginoo pinaagi kang Kristo nga bisan sa ihang kinabuhi nga dili siya makasasala apan nahimo siya nga makasasala tungod kanimo, tungod kanato. Tungod kanako. No? Tungod kanato sa itong mga sala. Gipasiguli ta sa Ginoo. Gipakita ni Ginoo sa Kristo ang iyang kinabuhi nga nahimo dako nga example aron kita, ikaw, mahimo nga iyang sumusunod. Ang bagong kinabuhi ng Kristo, mauli ang kinabuhi nga kontrolado pinaagi sa ihang kugma. A new life in Christ is a life controlled by the love of Christ. Adopt a new perspective and embrace a new mission in life. Una-una adaw ni. Kinsa ba ang musulti ngadto sa imong silingan kabahin sa pagpasiguli diha sa bag-ong kabag-uhan nga posible lamang maangkon liha kang Kristo. Ikaduha, kinsa ba ang musulti ngadto sa imong kauban nga trabaho nga mabatunan lang niya ang kalinaw pinaagi lamang kang Kristo. Kinsa pod ang musulti ngadto sa imong higala aliin dili pa tumutuo o ngadto sa imuhang kananaang mga relatives nga sila gihigugma sa Diyos pinaagi kang Kristo nga walay sala gihatagan og sala tungod kanim tungod kanato tungod ni atong mga tao makasasala tungod atong mga tao nga di nasilag tungod niya itong mataw nga nasuko sa Ginoo. Mahimo kita nga kanang matarong diya sa tubangan sa Ginoo, pinaagi kang Kristo. Kining tanan, matubag kining tanan nga pangutana, pinaagi lamang kanimo. Yatagan kag dakog pribilehiyo sa Ginoo, niini nga kabuntagon. To live a new life in Christ. A life that is controlled by the love of Christ. A life that is that who adopt a new perspective. A life who embrace a new mission in life. Shall we pray? Ginoong Diyos, salamat kayo. Salamat sa kayo ng imong itugot ka na mo. Bisan pa sa dako nga mensahe, Lord. Dako nga kausaban sa kinabuhi. Subay di akanimo. We know nga doon na pa yung mga kakulangon. Doon na pa'y wala mabat-bat apang Ginoo, gamahanan ka nga Diyos nga kong tuhuan. At then magdugang ini o kaalam, maghatag ni ini o dako nga mensahe
ngadto sa tanan nga nakadungo. Salamat Ginoong Diyos na kining imo mga kanakan natagan imo kausaban ang ilang kinabuhi. Subay di sa imong kabubuton. Nga dili na mo'y magaong kanila ang kalibutanon ng mga pagbati. Dili na magaong kanila ang ilang kaugalingon ng mga desisyon. Apan ikaw o Diyos mo'y magkatabang sa matag-usa. Adin kami karon ng kabuntagon aduna sa mga bagong panlantaw. Panlantaw nga din, Ginoong Diyos, ikaw among kapaymutan. Panglantaw nga din, Ginoong Diyos, ang among kinabuhi, adunay dako nga kausapan. Salamat, Ginoong, sa kabag-uhan sa tanan. Bisan pa sa dako nga misyon nga din, imong gipabati ka namo karon. O sa kamisyon sa pagpasig-uli nga to sa uban, pagpasig-uli kanila nga mga makasasala, pagpasig-uli kanila nga wala pa makabaton o Kristo. Thank you, Lord, kay imo kami gamiton. Imong gamiton kining imo mga kanakan karon halin nagkalungog sa imong mga pulong. Usa kini kahagit ug usa-usab kini kaprobliyo alang sa imong mga kanakan galin wala pa makabuhat. Lord, ang ako Ginoong Diyos kong mga pag-ampo, imong tabangan imong mga kanakan bisan pang karon halin nagkasimba di atubangan kanimo. Ikaw Ginoong Diyos maghatag o kausaban ngadto kanila. Mga bagong panlantaw, Ginoo. Mga bagong kalipay, Ginoo Diyos, sa pagkinabuhi, subay sa imong kabubuton. Tuguti, Ginoo, ang mga ba-ba nga dili maabri, imong tugutan, Ginoo Diyos, kung maabli kini o magsultis kamaturan. Ikaw ang Diyos kadin naghatag ka namo kaluwasan. Ikaw ang Diyos kadin nagpalansang dito sa krus alang ka namo. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong mensahe karang kabutakon. Panalangin ni ang matagos sa Ginoo. Bisan pa sa musunod nga Domingo, Lord, ang among kalipay. Kalipay sa pagsimba diha kanimo, Ginoo. Thank you, Lord, kay ikaw magatiman ining imong mga kanakan. Salamat, Ginoo, sa imong paghatag o katubagan sa tanan nila ang gipangandoy. Sa imong paglig-on nga to kanila. Salamat, Ginoo, sa imong pagtabang bisan pa silang mga trabaho. Salamat, Lord, kay ikaw kanunay magapanalangin nila, Ginoo. Ikaw, Ginoong Diyos, magkatabang. Bisan pa rin itong mga kaigsunan nga naaman sa layo o dapit, nagkapanarbaho, Lord, ikaw usab ang mga panalangin kanila. Magkatabang kanila, Ginoong. Tuloy sila, Ginoong Diyos, sa pagsubay sa imahang kabubuton. Tuloy sila, Ginoong Diyos, nga kanunay, magatuon sa imong mga pulong. Yes, Lord, dili ikaw isalikway silang kinabuhi, Ginoong. Hinunoang akong mga pag-ampo. Ikaw kanunay, anaa, sa ilang liran. Ikaw kanunay mag-remind kanila nga na ikaw na igugman nila, Ginoo. Tabangi sila, bisan pa silang mga trabaho sa ilang mga amo. Din ikaw, Ginoong Diyos, magatabang, maghahatag, Ginoong Diyos, o kahalam. Aron sila, maangkon nila ang pagpanggausap sa ilang mga amo. Yes, Lord, salamat, Ginoong, ikaw kanunay nag-atiman nga ito kanila. Tabangi sila, Ginoong Diyos, ubahan ang ilang mga pamilya din His Pilipinas. Akong gitugyan kanimo ang tanan, Ginoo. Ikaw maghatag ula kong kausaban sa matag-usa ka kinabuhi. Lord, karon nga higayon, Ginoo, ang tanan nga din nakapaminaw sa imong mga pulong, ang kausaban silang kinabuhi, imo, Ginoong Diyos, nga ipadaya. Tabangi sila, Ginoong Diyos, tabangi sila pag kinabuhi, subay sa imong kabubuton, aron makita nila ang dakong kausaban sa ilang kinabuhi. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong paggamit, sa imong alagad, karon ng kabutagon. Salamat, Ginoong Diyos, nga ikaw, magatabang ka namo. Sunod higayon, Ginoo, ang amo na sa mga kalipay, alin na ikaw magatulo namo, Ginoo. Lord, kanimo ang tanan, lungog, gumaya, mga pagpasalamat, nining kabuntagon. Diha lamang kanimo ang tanan, Ginoo. O karon mga iksoon, ang gugma sa Diyos, langit nung amahan. Gracia pinagi kang Ginoong Kristo. O ang padayong pakiguban sa balaan ng Espiritu. Mana ka ng tungtanan, gikan karon og hangtod sa walay katapusan. Amen. Og amen. Mayong buntag sa tanan. God bless. God bless. We all have this hashtag relationship goals. Travel goals with friends. Selfie goals with fambam. School goals with classmates. Some happen, but some do not. So in this world of hashtag relationship goals, what could be your most meaningful one? Let us answer that by giving you some real talk about the realities of life.
Firstly, God loves you. Yes, for real. In fact, He loves us so much that He gave His Son, Jesus, that we may have eternal life. Life that is meaningful and abundant. But most people aren't experiencing this meaningful life. We suffer from heartbreak, depression, family problems, you name it. It makes us wonder, is there really such a thing as a meaningful life? That's because we have a sin problem that separates us from God. The Bible says that every single one of us has sinned. And the penalty of this sin is death. Spiritually dead as we are separated from God. So we try to solve this problem, thinking that rituals, good works, and morals will be the solution. But all of those fall short. There's only one solution from God. The third reality is that Jesus Christ is the only answer to our separation problem. Jesus completely paid the penalty of our sins, leading us to a life united with God. Jesus even said that He is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through Him. He died and rose again, paving the way for us to God and life eternal. But is knowing this enough? No. Reality number four says that we must choose to place our faith in Jesus for us to be saved. We just have to have faith in Jesus. We don't need to add anything to it for us to be saved. Salvation is a free gift. And we can show our faith in Jesus by admit that you have sinned against God and that you need to be forgiven. Believe that only Jesus can save you and forgive you. Confess or declare Jesus Christ as your personal Lord and Savior. And put our trust in Him and His plans for us, giving Him full control of our lives. God is offering forgiveness and eternal life. This is our ultimate hashtag relationship goal. A meaningful life in Christ. And this is all up to you. Would you like to start this relationship with Jesus today? If you do, pray along with me as I lead you. Lord Jesus, I confess that I have sinned against You. And thank You for dying on the cross for my sins. Today, I put my trust in You as my Lord and Savior. I accept Your free gift of eternal life, and I surrender my life to You. Thank You for loving me. And from this day on, I choose to follow You. Amen. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including, Resurrection Power. Yeah, I've got Resurrection Power. Resurrection Power. I've got Resurrection Power. Your love. My refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth, and I will be still. Song of Freedom. Your rain. This is the song of freedom. Make things new. I'm going back. I'm going back. I'm going back. Spirit, You lead. Holy Spirit, You lead. Holy Spirit, You lead. I will go. We give You praise. Belongs to a God who sits on the throne.
Fourth Man. With additional bonus track from Onboy and Kimmy Naive TV called Shana Ba. Available for digital downloads, so grab your copies now, for 299 pesos. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including, Resurrection Power. Yeah, I've got Resurrection Power. Resurrection Power. I've got Resurrection Power. Your love. My refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth, and I will be still. Song of Freedom. Your reign. This is the song of freedom. Make things new. I'm going back. I'm going back. I'm going back. Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We give you praise. Fourth Man. Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. With additional bonus track from Onboy and Kimmy Naive TV called Shana Ba. Available for digital downloads, so grab your copies now, for 299 pesos. Will you ever make this the dreams live again?
like how Jesus Christ is risen from the dead. Though the God of tomb denied, but the empty grave won't lie, he's alive. Thousand men he'll crucify, at the cross suffered and died, and the power that raised a Christ to life is here inside. Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power.